Nagunang balita, porbidang grabiha niya, di matabang niya. Sus, di matabang kabuang sa kuan katong kabuang na to sa atong kinaiyahan. Giga tong sa Nepal oy. Gahapon man pagkagrabiha gyud sus. Ang nahitabo ha dito sa kanang Nepal China border. Utlanan at ni kabat og 300 sa labing away ha dulan ko 300 ang patay. Nga sa kalit kayo nga grabe ka kusog nga baha dito sa maong lugar diin dunay dulan sa 1,500 pod ang mga missing daghan ra ba kayong mga foreigner ni usa sa mga dunay usa ka Pilipino nga missing pod gani ang hangtod karon diin ang giingong pagbaha dinani sa grabe kayong daghang kayong mga sagbot mga basura og kakusog ko ng kalitra ko itong bahala. Kusugan kita ko mga video ani. Perting gilgigang pagka hitabo kay hasta itong mga building. Daplin sa sapa. Ayay. Hawas ako. Gilgigang yung tanahon. Samtang sa laimbahin, ang Municipal Health Officer sa Dumanog, kabahin ni sa mga atong bata nga taga Barangay Duldul nga namatay, human bakunahe o atong Agosto 10 anang MR vaccine, measles rubella vaccine, diin karon nihangyo ang mga kadagkuan sa Municipal Health Office sa Dumanog nga dili una mo conclude kay wa pa mahuman ang investigasyon ini pinaagi sa Department of Health ug ang Provincial Health Office. Matud pa nga ang Dumanog giingog ipasanginan sa inahan nga ang bata niya abtik pa kayo sa wa pa mabakuna apan human sa pagbakuna inanay na kini nagkaloyo hangtod namatay gyud atong pizza 26 gidangob nila sa tambalanan apan wa na ginahimo namatay gyud ang maong bata pero ang bakuna nga giingong measles rubella vaccine kining tipdas giingong wa pay conclusion kung unsa gyud katinuod ang namatyan sa maong bata. Relax na mo ha ay mo ga kuan lang ay mo ka kanana ang kapanik ani samtang ang kongresista sa Ako Bisaya Party List Congressman Sunny Lagun ni pahibaw na nga nagpadayon gyud ha kadtong moduol sa ilang buhatan padayon gyud ang ilang pagpangatag og hinabang alang sa hospital bill burial og medical assistance program matod pa sa kongresistang si Sunny Lagun sa Ako Bisaya Party List ang kutob sa duol sa ilahang buhatan do na gyud kini madang hinabang nga in participation sa Department of Health o sa Department of Social Welfare and Development ang duha ka mga ahensya alang sa mga nagkinahanglang tabang sa Ako Bisaya Party List ni Congressman Sunny Lagun. Samtang ang problema aning Bantal kaning Banilad Talamban Road ang ako lang ba nga na kuanan si Tomas Osmeña kada kong samot nalibog ko aning Tomas nganong wa gilain nga tiradoro niya hain man niya ang hain ka ang iyahang kuan kanana ang kanabang iyahang utok ibuta ba? iyahang ipakita ang publiko gyud kuno ang angayan na palabihon kaysa kanang mga dato kuno aning mga muagi aning Banilad Talamban Road. Ambot ugod sa pagkaunsa anis Tomas ni kalit na mala. Kani ato gitak-yatakan man tong barbecue ni dito sa lahog. Unya karon ni kalit na lang og simpatiyas publiko. Unya iya pa pasanginlan ang iyang mayor nga numero 1 malapason sa trapiko nga silang Mayor Nestor Archibal o ang iyang kapikas nga si Attorney Dara. Ambot ugod sa pagkaunsahan. Ingon ang mga kauban niyang konsehal na si Tomas kuno. Mura na kuno ango-ango. Ato lang klarohon ha. Ang kinis Tomas, dako na kay edad unya matod pa ato sa sesyon matog. Mura na yung Tomas Pinduka ni. Ilang balikan ko niya ni Gisgot kan Tomas ha. Balikan ko ni Gisgot. Samtang ang Kapitolyo, ugma di ay sa hapon, doon ay paghahimong halad sa pagtuo. At doon ay pahigayon sa Abiliana, kanang Cebu City Sports Center.
kaniadto bilyanam ko ni karon sa City Sports Center nga doon na lang gigahin nga 20 milyones nga budget. So kuha sa kaniadto kang duling katong wak-wak ba. Pasigarbo mo itong ihan mo kabat og 255 milyones o sa kadlaw lang at naku. Grabe nakuha man to. O niya, matod pa ang kani halad sa pagtuo og masapon. Doon na ni daghan kayong mga dili daghan ang mga entrante ini. Ore, halad lang ni sa pagtuo. Hastang okay ha. Samtang dito sa kauluhan, doon na upat ka mga senador nga wa na mo dawat sa ilang sweldo. Mayra po dahi. Ang sweldoan na nga preso. Unang na preso nga nakinas mo to kagapos Jinggoy. Mao ba? Nagidas ng balanan kay matod pa ang ihang tuhod ni kilpo ko no siya. Dili to tinuod nga naligo sa dito kay Merkulis. Maligo na Jinggoy, di man na maliligo. Domingo rin siyang maligo. Kada Domingo rin maligo. Tangga sa kay bungot ang uko. Ang unang wa mo dawat sa ilang sweldo. Una, Senador Bato de la Rosa. Sunod, Jinggoy Estrada dayon Senador Rodante Marcolita. O niya, ang labing awahe, si Senadora Loren Ligarda nga matod pa, wa na dawata yung sweldo pagkaroon kay on medical leave siya. Kagahapon, gipahibaw ni Senate President Sherwin Gatchalian nga ang senadora ang on medical leave daw na kunoy seryosong sakit. Sakit ni Loren. Oh ba? Say uyab. Atod pa ni Senate President Sherwin Gatchalian nga wa niya tanduga ang senadora kay nagpatambal pa kini kay duna kuno ni gipamati. Mating laban na sa ona senadora palit lang bidikol ay. Ang why sweldo ang why sweldo upat man nilang wa budawat og sweldo ang wa gi sweldo bong rebelya kay napildi man atong 2025. Pero kagapon si Senador Bongo nanawagan na sa national government agencies dito sa Masantol Pampanga din dito siya nga matod pa niya kining lugar nga Masantol perting asluma na gyud karong mga panahon na. Tungod sa grabe kayo hangtod karon wa pa gyud mahubas ang tubig baha dinha sa hanging habagat. Matod pang Senador Bongo nga dali mo dire tan-awan ninyo ning kahimtang sa mga tao dire sa Masantol Pampanga nga perting hapong baha hangtod din mga oras bisag sa ubang lugar ni hubas na pero dito sila pinangga nilang baha kay wa gyud pahubsa. Nanawagan si Senador Bongo nga paspasan ang mahinabang alang sa katawan sa maong lugar nga pertig yung grabiha sa baha hangtod ini mga orasa. Atol sa iyang pagpanawagan, siya na nag-apon-apon og mga hinabang sa mga katawhan nga na-stranded sa baha dito sa Pampanga. Daghantong iyang ipanghinabang. Mao ni ang giingon ni Senador Bongo nga angayan gyud unta nga paspasan sa gobyerno ang hinabang alang sa mga nabiktima sa mga kalamidad. Samtang ang tigpamaba. Ang tigpamaba ni kanhi Speaker Martin Tambaloslos Romualdez. Si Attorney Adi Pajardo kagahapon ni Duso na og dokumento ngadto sa ombudsman nga ipabasura ang ilahang gaong nga kaso tungod kay nibalitok na ang giingong pipila sa mga sakop sa 18 Marines nga kanhi empleyado ni Zaldico. Matod pang Attorney Adi Pajardo nga ang wagi kalabutan ang numero 1 Tambaloslos sa naso nga si Martin Romualdez. Naloko na. Diha na. Pero di ako'y nakuhang papel gikan sa PCIG 17 ni timan pagkadako ani. So sa 2022 until 2025 si Martin Romualdez dunay giingong 57 billion 516 million 868,000 nga nakuha niyang nasurikbot niya gikan sa pundo sa katawhan. Grabe na ko. Oy, di matabang. Mao ba? Onya, wagi ko no kalabutan. Dili ko no kurakot ang giingong kanhi Speaker
nga si Martin Romualdez. Ba?